matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes karon pizza 7 ni buwan sa Abril ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunevi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Normin Rip 2025 ipegayon sa Iligan sa unang higayon. 3B LTIA database balampuson nga giimplementar ngadto sa kabaranggayan. Congressman Celso Rehencia nangulo sa pag-turnover sa bagong multipurpose building sa Barangay Abono. Sa kauluhan, DBM Secretary Pangandaman gitudlo isip Auxiliary Vice Admiral sa Philippine Coast Guard. Vice Presidential Security and Protection Group mupailalom sa reorganization. Armadong kusog sa Pilipinas planong mopalit og missiles, warship og fighter jets aron pakusgan ang defense capabilities sa nasod. Balita sa gawa sa nasod, mga overseas Filipino workers sa Lebanon giauhag nga magmaigmaton tungod sa mga airstrike nga gipahigayon sa Israel. Balita sa kinabuhing Kristohanon, USCIRF nagpagawas og taho kabahin sa isyu sa kagawasan sa pagsimba sa mga Kristohanon sa tibuok kalibutan. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, napili nga mag-host ang Iligan City sa ipahigayon nga Northern Mindanao Regional Innovation Program and exhibit kon Normin Rep 2025 sa Abril 21 ug 22. Tinguha nini ang pagpromote sa innovation sa mga individual o organisasyon. Apil sa ilang aktibidad ang paghatag og lecture, workshop, pitching session og exhibit. Ang panglantaw sa Iligan nga mamahimong smart Industropolis of the South mao hinungdan nga napili ang syudad nga host. Ingon man ang mga pag-uswag dinhi sa digital sa pagbag-o og innovation driven resiliency. Apilan ang aktibidad sa mga partisipante gikan sa mga ahensya sa rehiyon, higher education institutions, innovation centers, technology business incubators, startups og pribadong sektor. Ang Normin Rep parte sa selebrasyon sa National Innovation Day nga ga-promote sa innovation sa gobyerno o pribadong sektor. Malampusong gi-implementar ang Barangay Bulletin Board System o Lupong Tagapamayapa Incentives Awards database nga gipasiugdahan sa Department of Interior and Local Government Iligan ngadto sa kabaranggayan. Gihimo kining inisyatibo aron maghatag ang innovation tools o sistema nga ga-promote sa transparency, efficiency o accountability. Gilauman nga mahimo kining sumbanan nga programa sa ubang kagamhanang lokal nga nagtinguha nga mapasayon ang ilaang pagproseso o pagdumala. Padayon ang DILG Iligan sa pagpasiugda og mga reforma sa lokal nga kagamhanan nga nagsiguro nga ang mga barangay ang magpabilin nga aktibo o independente sa pagtuman sa ilang mandato.
Formal nga gipanguluhan ni Congressman Celso Rehencia ang turnover ceremony sa bagong multipurpose building sa Barangay Abuno. Ang maong proyekto usa ka timaan sa padayon nga paningkamot sa paghatod og kalidad nga serbisyo ug pasilidad alang sa katawhan sa barangay. Gilauman nga ang maong struktura mahimong sentro sa mga kalihukan sa barangay sama sa mga meetings, seminars, sa sports activities ug uban pang programa alang sa kalambuan sa komunidad. Mapasalamaton ang mga opisyalis o residente sa Barangay Abuno sa maong mahinungdanong proyekto nga maghatag og dugang kahigayunan og serbisyo alang sa tanang sektor sa naasoing lugar. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gulas pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitaanan ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Giatagan sa dakong pag-ila o gitudlo sa Philippine Coast Guard sa pagpangulo ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gaban, si Department of Budget and Management DBM Secretary Amina Pangandaman isip Auxiliary Vice Admiral sa Philippine Coast Guard. Gawas sa opisyal nga giila usab sa Philippine Coast Guard ang uban pang mga personalidad sama nila ni Undersecretary Goddess Hope Liberian og Wilford Wong isip Auxiliary Rear Admiral sa ahensya. Lakip usab sa mga bag-ong gikatudlo isip mga bag-ong miyembro sa Philippine Coast Guard Academy Executive Squadron. Mao sila si Diana Camacho Mercado o Ramon Vicente Asuncion isip mga Auxiliary Commodores. Sa gipagawas nga mensahe sa Admiral Gaban sa napahigayong seremonya nga ang nagpasalamat ang Philippine Coast Guard sa DBM tungod sa padayon nga pagsuporta nini sa ilahang mga programa sa pamaagi sa paghatag og tukmang pundo nga gikinahanglan sa ilaang buhatan aron magpadayon ang pagdumala sa national security sa nasod. Samtang gisiguro usab ni Gaban nga magpadayon ang Philippine Coast Guard sa pagpatuman sa ilang mandato alang sa kaluwasan ug seguridad sa soberenya sa Pilipinas. Ipailalom sa usa ka reorganisasyon sa Armadong Kusog sa Pilipinas ang Vice Presidential Security and Protection Group ni Vice President Sara Duterte. Kini ang gipatin-aw sa Armadong Kusog sa nasod human nga gihugon-hugon ang mga balitang gitangtang na sumala pa ang mismong security detail ni Vice President Sara. Sa gipagawas nga pamahayag sa Armed Forces of the Philippines nga dili tangtangon ang Vice Presidential Security Group og patinaw nini nga nagpahigayon lamang sila og adjustment sa hanay nini kung asa gihulipan o gihimo usab kining Armed Forces of the Philippines Security and Protection Group. Gihatagan og katinawan usab sa hanay sa Armadong Kusog sa nasod nga ang naasong lakang ang aprobado sa Department of National Defense alang sa tumong nining usahon ang Security and Protection Group. Samtang ipamugos usab sa Armed Forces of the Philippines nga mas makatabang kini aron masiguro nga ang proteksyon sa ikaduhang pangulo og dili lang sa pagkakaron bisan hangtod na sa mga mosunod nga opisyal sa nasod. Planong mopalit ang Armadong Kusog sa Pilipinas og mga missile systems, warships og fighter jets aron pakusgan pa ang defense capability sa nasod. Target sa militar nga kumpletohon ang ilahang mga missile integration og magbutang og usa ka reliable deterrent force. Gihimo ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brunner Jr. ang pamahayag sa pagtambong niini sa Raisina Dialogue niadtong Marso 17 ug 19 karong tuiga nga gipahigayon sa New Delhi sa nasod sa India. Gihatagan og katinawan ni Brunner ang kamahinungdanon sa strategic partnership sa Pilipinas ug sa India kung asa mamahimong malampuson ang defense collaboration ini sa BrahMos missile system. Sumalabak ang Brunner gawas sa procurement ilaha usab nga gitun-an nga makabaton og joint manufacturing technology transfer
o lokal production sa Pilipinas isip suporta sa milambong defense industry. Ang pagtambong ni General Brunner sa Raisana Dialogue mao ang pinakaunang higayon sa Armed Forces of the Philippines sa tinuig nga conference pamatuod kini sa commitment sa Pilipinas hasta na sa pagpailalom pa sa international cooperation o pagtubag sa isgutanang pangsiguridad. Subling gipalig-on sa Armed Forces of the Philippines ang ilang pasalig nga depensahan ang soberenya sa nasod. Gidugang pa sa Armadong Kusog sa Pilipinas nga sa pagkaron sa modernization program nakaandam na silang atubangon ang mga nakagrabe nga hulga o panalipdan ang maritime o aerial domain sa nasod sa pamaagi sa strategic capability building. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gipasidan-an sa Philippine Embassy sa Lebanon ang mga overseas sa Filipino workers nga naa sa nasod sa Lebanon nga magmaigmat sa ilahang palibot tungod sa mga taho nga nagpahigayon ang puwersa sa Israeli Defense Forces og airstrike sa nasod. Kini nga mga airstrike gitarget sa IDF alang sa mga nahibiling puwersa sa Hezbollah. Ang naasoy mga airstrike nakaapekto sa 8 ka Lebanese apan gilauman nga walay Pinoy nga madamay sa naasoyng panghitabo. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagpagawas na og taho ang United States Commission on International Religious Freedom aron na ipamahayag ang taho kabahin sa mga Kristohanon sa tibuok kalibutan. Sa bag-ong taho giawhag sa United States Commission on International Religious Freedom nga ilista ang 16 ka mga nasod isip countries of particular concerns sama sa 12 nga gilista sa special watch list. Sa countries of particular concern gilista ang mga nasod nga Nigeria, Afghanistan, Vietnam ug India. Sa mga nasod samtang gilista ang Azerbaijan isip countries of particular concerns gikan sa estado niini nga kabahin kini sa gilista sa special watch list. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang tibok nasod nga Pilipinon makaangkon umay dagan sa panahon karong adlaw apan dili malikayan nga ang epekto sa intertropical convergence zone makaapektar sa Mindanao. Ang easterlies ang makaapektar sa ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang BRMM sa Zamboanga Peninsula, Palawan, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati gihapon sa madag-umon nga kalangitan ilabi na sa dapit sa kahaponon og inubanan sa mga patak-patak ka mga pag-ulan. Epekto kini sa intertropical convergence zone o easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:48 o musahop unya sa alas 6:09 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balitang lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy Bay. Magpasalamat og moingon maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.